Luis atong Reyna oy. Nawa lagi siya kalit day. May kaday, uy, problemahan kasi Diniris. Ako problema kay Dinalar. Dan tagadan dan. Day nga nung ga-block man ang mga lalaki sa wall day. Ay, mura nag-chess ba? Kuhan mo ko na dahil, karang nagputi ba ang White Walkers? Nga, siyempre, ang mga ilang kunta, gito. Pero mailhansan sila, di ba? Anak, Yun sa'y mahitabo kumukuha ang mga White Walkers ug uwak. ikaw so? Wala, may mo ng white. Nya daw biday. Kung kuwaon sa mga White Walkers si Jon Snow, maunsa man siya? Kuhan, Johnny Walker na dahil. Dili ma Jon Snow White. Pwede. Dan tagadan dan. Tamsa. Nganong suhito man kay kag Churba sa North. Ay, kaya nakatrabaho mo ko dito kadiyot. Unsaon man nimo gapot dito? Layo man to. Di naman, layo siya dahil, pero sayon na siya tuon. Layo lang gani, magbaktas kag mga 5 kilometro niya, maabot kag puste, sakay kag jeep. Igabot ang jeep mo ato kag North Bus. Unya igabot sa North Bus. Nga na naglaray ra na sila day nga kanang mga bus nga nakabutang ina lang Winterfell. Unya, ayag tulog-tulog day ka maabot ka sa wall day, di man na sila mutuyo kung balik. Nya pagdag jacket kung pwede tulua. Dan tagadan dan. Hoy, sa to bag-uchi ka ni Sandring? Kay kanang ako man siyang gi-follow sa Instagram no. Kay daghan man na siya mga gwapo pirmi i-post. Sayahan man ko na kay bahin ana dudong dyan. Dudong dyan nga namatay dahil. Namatay? Ano? Kaluyan siya sa pito ka Ginoo. Kaluyan. Nya mo to siya ako siyang gi-follow sa Instagram no nya magkanunay man na siya mag-post og selfie. So dai kay post man na siya wala gi-filter. Yut ang yugot. Agoy. Aw uday kay mambabarang man din na siya no. Di man na tinuod nga naong manggod mo na ipasabot adto. Kalimot mo tang filter ba? Dan tagadan dan. Uy, nabiri bagong chika. Di ba si bagong chika no, pero kanang ang hungihong dito sa una ato kanang nagtrabaho pa ko dito no kadiyot kay ang tingod ko no kainhana na ni si Danjan kay igsuon ra inid i-start Ay incestuous buday na sila. di ay ingana gud siya god kay ang kastong storya sa una nga kanang kidnap kuno to siya ni Rigard. Ay, katutargar yan. Gwapo. Katong gwapo siya. Kidnap pa ka dito. Kaya tinuod ani day taban gyud to day. Di ina na day basta batik na rape. Basta gwapo taban. O basta kay nato siya anak, ang anak kuno kay si Kuan, si Janjan. Ha? O, kunya, iya daw kung gihatag sa iyang igsuon si Ned ba? Ned, I need you. Kung akong kuan, akong anak, ikaw rin pa, kuan anak niya. Kaya pa dako anak niya. Di na tinuod. That's not true. Taban siya kuno to. Ako mutuod kung taban. Ikaw ba naman ipapuksong kang minyo ni Barat yun? Barat ba yun? At tapos na yung dragons. Tukas na yung drag. Saktok siya. Dan tagadan dan. Sama dyan na, para sama dyan na, day. Hala day, nag-andam kong stick day. Kaya ako ikipalawag sa dragon karon. Hala, day. Pagbantay na, day, ha? Kay suma kato si Kuring. Kato si Kuring, gi-assignan po to siya nga maglawag-lawag sa dragon. Hala kay na late bitaw na sig pakaon kas akin say gikaon Siya. Si Kuring. patay si Kuring kaluyan taon siya sa Kaluyan. dan tagadan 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 Kinsam di taganandan ba?